Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaot pa unta nga kamo ready na sa Pasko. Kami diri okay lang usab sa among lugar. Ang init gasugod na pod, gasugod na nga murag magting init or ang among winter karon among ting tugnaw dili kaayo tugnaw pa. So talagsanan ning mahitabo apan siguro sa Enero, Pebrero tugnaw na gyud kaayo. Pero karon magpasalamat lang kami nga dili kaayo tugnaw. Ang mga snow namo nalanay apan moabot gyud ang tingtugnaw. So apan ready kami sa tingtugnaw. So magpasalamat lang ko sa tanan nga kita makatuon gihapon sa pulong sa Ginoo. Daghang salamat sa tanan nga mitabang nga adunay snacks nga kita makatuon gihapon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod atong hangyoon ang atong Ginoo nga magauban kanato karon. Ipiyong nato ang mga mata o iduko nato ang ulo as a sign of respect. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat karon. Daghang salamat nga ikaw ang among dayigon. Daghang salamat nga imong gihatagan kami sa imong pulong. Nga bisan pa og mahuman ang kalibutan, matapos ang kalibutan, ang imong pulong magpabilin. Ginoo, daghang salamat nga ikaw mianhi dinhi sa kalibutan. Og imong gihatag ang imong kinabuhi. Aron nga kami kung mosalig gana kanimo, malimpyuhan kami sa among sala. Ginoo, daghang salamat usab nga ikaw mo balik. Aduna nay mga sinyal nga ikaw mo balik. Daghang salamat Ginoo. Hinaot ponta nga ang Espiritu Santo maoy magadumala karon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Well, sa usang semana very interesting ang atong gitun-an. Pero nagsugod na ba kamo pag-celebrar sa Pasko sa ato sa Pilipinas? September gasugod na. Atong madungog sa mga radio stations, sa mga television, sa mga tindahan, madungog na nato ang mga kanta sa Pasko. So excited na punta sa Pasko. O pananglitan gikan sa Dumaguete paingon dito sa Norte, paingon San Carlos, kung mosakay ta kung gabi makita nato nga ang mga lungsod labi na kanang duol sa munisipyo daghang kayong gwapo nga suga. So excited na punta nga ang Pasko duol na. Siguro ang ubang mga tao nanaygo na siguro. So mga bata excited na sa ilang kuan, basig naa sila yung mga naghimo sila mga bamboo cannon, mga kanyon nga gikan sa kawayan sa among panahon mao nay among gihimo. O excited na punta. Apan unsa man siguro ang gibati karon sa mga tao dito sa Ukraine, na daghang mga Kristiyano sa Ukraine nga gustong kuhaon sa Russia, sa mga Ruso ang ilang nasyon. Daghang patay dito, sige silang gikanyon, mga missile. Unsa man siguro lang gibati nga galisod man sila ron. Dito usab sa Gaza, dito sa Israel. Daghang kaayong patay tungod sa nahitabo, tungod sa hatred. So unsa man siguro ilang gibati na ay mga Kristiyanos dito. Siguro ang uban moingon hinaot ponta nga mawala na ning mga gera. Hinaot ponta na peaceful na kalinaw. Apan walay moabot nga kalinaw kung dili moabot ang atong Ginoong Hesukristo. So karong Paskuha atong usab nga ipag-ampo katong mga Kristiyanos, mga tao karon sa kalibutan nga gaantos
sa kalisod sa kinabuhi. Sa usang semana atong natun-an ang guys nana mo dinha sa Matthew kapitulo 24. I hope na matapos nato ang kapitulo 24 karon. Og so atong abrihan ang atong Biblia sa Matthew sa bagong tugon gasugod ang Biblia gasugod sa libro nga Matthew. Si Mateo usa sa mga disipulo ni Jesus nga magkobrador og buhis, makasasala apan ang paglantaw ni Jesus nga siya mabag-o. Ikaw ako usab mabag-o kita. So aduna kitay pag-asa. Aduna kitay pag-asa kung kita mosalig sa atong Ginoong Kristo. So guys, naa na ba mo sa kapitulo 24? Pero mag-review kita kung unsay atong gitun-an sa usang semana. Sa usang semana, naghatag si Jesus og mga timailhan sa iyang pagbalik. Miingon siya nga adunay giyera. Sa akong giinguna daghang kaayong giyera sa kalibutan. Pero ang bote pasabot na Jesus nga sa duol na siyang mo balik, ang gira magkadaghan. So mingon siya ayaw mo og kabalaka nga dili nga maunay mga ilhanan pa. Napay ubang mga ilhanan. Kagutom. Usa sa mga ilhanan nga magdaghan ang gutom sa LA, sa Los Angeles, sa USA, mga 35,000 mga tawo nga walay balay. Matulog lang din sa dalan. O kung sige mong naminaw sa mga news, daghang mga tao, linibo ang mga tao nga gikan sa South America. Mga pobre, gutom, o unya na problema sila sa politika. Maglakaw sila og pila ka semana aron lang nga makaadto didto sa boundary sa USA, sa Amerika, nga makasulod lang silang illegal. Linibo tungod kay sa gutom o sa problema sa gobyerno. Dito usab sa Africa usab, musakay sila og karaan guba nga barko. Ilang mupano sila gikan sa Mediterranean Sea paingon dito sa Italy. Mopaingon sa Greece, pila ka libo nga mga Africans nga naglisod para makaadto lang sila, para makakaon lang sila, para ang kinabuhi nila maayo lang. Apan peligro kaayo, labi na sa panahon nga ting bagyo, daghang mga barko nila nga malunod tungod kay gusto sila makakaon. Kita usab gusto kita makaadto sa ubang lugar kay usay problema ang atong pagkaon. Si Jesus miingon usab nga adunay linog. Ang linog magkadaghan sa atong gisulti na sa usang semana, daghang kaayong linog. Magkadaghan og magkadako sa iyang pagbalik. Dili ba na may linog sa Mindanao sa usa siguro tong semana? Dinay linog, gamay lang tong linog. Kay kita sa Pilipinas, duol kita sa Ring of Fire. Adunay liki ang kalibutan nga duol sa Pilipinas, ug paghuman ang liki moadto dito sa Japan, paghuman moadto usab sa atubangan sa California. So miingon si Jesus nga ang linog magkadaghan usab. O miingon pa si Jesus nga sa iyang pagbalik adunay daghang kaayong mga mini nga mga propeta o daghang mga mini nga propeta na bisag diri sa amoa diri sa USA, daghang kaayong mini nga propeta nga ang uban nag-suicide na.
Sa Pilipinas usab adunay daghang mga taong miingon nga sila ang mga propeta karon. Daghang mga mini nga propeta. Sa ako usab nga giingon daghang mga manluloko, mga mangingilad nga sila kuno ang Ginoo o sila kuno ang representante sa atong Ginoong Kristo. Daghang mga tao mingon si Jesus, daghang mga tao nga mailad. O ako gani murag duol kong nailad sa akong credit card. Kay miadto ko sa Google dinhi akong gipangita, paghuman nakuha dayon nila ang numero sa akong credit card. Di na dayo gigamit dayon nila ang credit card nako. Daghang mga taong mangingilad, scammers dinhi sa kalibutan. Ako din giteleponan ng kumpanya nga i-delete, i-cancel ang akong credit card kay daghang manluloko dinhi sa kalibutan. Dili lang sa relihiyon kundi sa tanan, daghang kayo muyon si Jesus nga pagbantay kamo. Mao nang usa ka rason nganong gatuon kita para mahibalo kita niya ang manluloko. Og mingon usab si Jesus nga sa duol na siya moabot ang mga sumusunod ni Jesus, peligro ang kinabuhi. Bisan karon gani kung ikaw Kristiyanos nga taga Iran, Iraq, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar, or kung tuwa ka sa Pakistan, Bangladesh, or part sa India, mamiligrong kinabuhi nimo. Part sa Africa, sa Pilipinas, wala pa karon. Pero sa bang lugar, sa China, mamiligro imong kinabuhi. So, ayaw mo pag dili kita magtuo nga okay lang ta sa Pilipinas. Mingon si Jesus, ang kinabuhi sa usa ka Kristiyanos, sa duol na siyang moabot, mamiligro. So, gusto ba ninyo nga mahimong sumusunod ni Jesus? Kay ang kinabuhi, peligro man. Kamuray maka-answer ni ana. So, guys, moadto kita sa versikulo, kapitulo 24, versikulo 32. Atong basahon. Sunod lang mo. Ang pagtulunan sa kahoyng igera. Ang kahoyng igera, daghan ni sa Israel, wala ni sa ato sa Pilipinas. So, mao ni gihatag nga pagtulunan ni Jesus. Versikulo 32. Mingon si Jesus, kuhain ninyo pagtulunan ang kahoyng igera. Inigpanglunhaw o inigpanghumok na sa mga sanga ni ini o magsugod na kinig pangudlot, masayra ninyo nga duol na ang ting-init. Dire sa mua usab na ami mga timailhan nga ang ting-init moabot na. Ang una nga dili na kayo tugnaw. And then makita na namo ang daghan linibo-libong mga langgam, mga itik nga gikan sa South America nga moari na dinhi sa among probinsya. Daghang kaayo na nga mga itik no, mahibulo na mi mo na Canadian geese o mahibulo na mi nga ang init nagpadulong na diri sa amuha sa norte sa Canada. Ang mga langgam mo ani na nini daghang kaayo na. And then makita na mo usab nga ang mga kahoy mangudlot na pod kay kung winter kung tingtugnaw walay dahon. So kung magsugod na jutay, mangudlot na, makita na nimo nga adunay gamay nga dahon. Mahibulo na mi nga ang summer, ang bakasyon doon lang ting-init. May baon usab na mo nga ang uban akong amigo nga kung tingtugnaw moadto sila sa Amerika, sa USA. Moadto sila dito sa init kayong panahon nga walay winter. O mubalik na po sila diri. So mahibaw na namo nga summer is coming. Kay kini mga tawhana mubalik na naana namo diri. So mo na giingon ni Jesus napun may mga ilhanan.
Sumingon si Jesus, hey, bantayan ninyo ang kawing igira, kina mahibalo mo og unsay sequence sa iyang nga moabot ni gyud ang summer. Ingon siya, magbantay usab kamo sa akong pagbalik na. Verse 33, busa inikakita usab ninyo ni ining tanan. Hisayra ninyo nga duol na ang panahon ug hapit na gayud moabot ang iyang pagbalik. Hinumdumay kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Matapos ang langit, mingon si Jesus, matapos ang langit o ang yuta, apan ang akong mga pulong magpabilin gayud sa kanunay. Ang pulong, mao na gi-promise sa atong Ginoong Hesukristo, na ang iyang pulong magpabilin gyud. Nagpabilin ba ang pulong sa Ginoo sa imuha o sa akong kasing-kasing? Ang pulong sa Ginoo naka-epekto ba sa atong kinabuhi? Ang pulong sa Ginoo nakahatag ba natog kalipay sa iyang pagbalik? Nakahatag ba kusog ang iyang pulong kung kita naglisod sa kinabuhi? Mingon si Jesus nga ang iyang pulong magpabilin gayud. Mao nang nagtuon kita sa pulong sa Ginoo. Usa ni sa mga rason nga magtuon kita sa pulong sa Ginoo. Wato kita sa verse 36. Walay nasayod sa adlaw ug sa takna. Apan walay tawo nga nasayod, mao ni gisulti ni Jesus. Apan walay tawo nga nasayod kano sa moabot kadtong adlaw ug taknaa. Walay nasayod, mingon si Jesus. And then naay lisod natong lisod-lisod sa iyang gisulti. Bisan ang mga anghel sa langit o bisan gani ang anak, mao ni si Jesus, mingon siya, bisan ang anak, ang ikaduhang persona sa Panginoon, sa Ginoo, mingon siya, wala may balo, kundili ang amahan lamang ang nahibalo. Ang ubang mga tao nga dili mo tuo nga si Jesus Ginoo, daghang mga tao sa kalibutan nga dili mo tuo, ilan ang i-memorize, miingon sila nga si Jesus gani wala mahibalo, so dili siya Ginoo. Apan sa pagsulti ni Jesus niini, dinhi siya sa kalibutan. Si Jesus kumpleto nga tao, kumpleto nga Ginoo. Apan sa iyang pagkatao, wala siya kahibalo sa iyang pagbalik dinhi. Kay dinhi pa man siya sa kalibutan. Ang amahan ay balo. Panalitan, for example, ang nagpadala ni Jesus dinhi sa kalibutan, ang amahan nga Ginoo. Kinsa may nagpakamatay didto sa Kalbaryo para malukat ang atong mga sala, ang atong Ginoong Hesukristo, ang ikaduha nga persona sa Ginoo. Kinsa may mosulod sa atong kasing-kasing, ang ikatulo nga persona, ang Espiritu Santo. So kada usa adunay trabaho. So mao ni giingon ni Jesus. Dili lang kay miingon sila nga wala kay balo, apan sa atong pagtuon sa Biblia, daghang mga butang nga si Jesus Ginoo. Mulakaw siya sa dagat, daghang ang mga unos iyang pahunungon. Jutay ang supas, jutay ang isda, pero nagpakaon siya pila kalibo. Naay namatay, iyang banhawon, mga masakiton, iyang ayohon. Dili ba ni siya Ginoo? So, nabaluta kita nga si Jesus Ginoo, kumpleto nga Ginoo. So, sa iyang gisulti na, daghang mga mini nga mga tao nga mangilad kaninyo. So, mingon siya, pagbantay kamo. 37. Ang pag-abot sa anak sa tao, si Jesus ni pagbalik niya sa ikaduha ng pagbalik,
Mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Mahisama kanang pulong nga mahisama pariha sa panahon ni Noe. Kinsa man ni si Noe? Kadaghanan nato nahibalo kinsa ni si Noe. Mga bata pa mi nahibalo nga Noe ug ang arka. Gusto lang ko mag-remind sa inyo, kinsa ni si Noe? Dinay panahon nga ang mga tao makasasala na. Ang tanang gihuna-una nila, ang ilang gibuhat makasasala. Mingon ang atong Ginoo nga, Noe, magbuhat kag arka, dako ka ing barko. Para ang mga langga, mga sapat, atong ibutang dito. Pero, magsermon ka. Nga sila maghinulsol sa ilang sala ang mga tao. Nagsermon siya 120 katuig. Wala kay mutuon niya. Wala. And then, paghuman sa 120 katuig, dali rang miabot ang bagyo, ang lunok. Ang mga tao, gusto unta sila musakay sa arka, sirado na. Silang tanan nangamatay. So, maunay atong background. So, utro na ako ang verse 37. Ang pag-abot sa anak sa tao, ang pagbalik ni Jesus, mahisama sa naitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunok, dilunok man ang kalibutan. Ang mga tao, nagpadayon sa naandan nilang buluhaton. Sama sa pagkaon, o pag-inom, o pangminyuay, hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. So normal lang kinabuhi sa mga tao. Until si Noe misulod sa arka na gisirado ang arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot og mibanlas kanilang tanan. Kanilang tanan gyud. Sama unya niini ang mahitabo inigabot sa anak sa tao. Ingon siya, pariha ni sama ni mahitabo nga daghang mga tao nga gisultian mahitungod sa pulong si Ginoo. Pero dili mo to kadaghanan kung unsay mga worldly, kung unsay mga kalibutanon mao ilang gihimo. Mga temporary nga mga butang dinhi sa kalibutan, mao'y importante. Ang mga langit nun, spiritual, wala. So, mingon si Jesus. Utron ang verse 39, apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunok miabot og mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo sa anak sa inigabot sa anak sa tao. For 40, niadtong panahon na duha ka tawo magtrabaho sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babaye magaling og pagkaon ug ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Bosa magbantay kamo. Kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. So, imagine tan-aw ninyo, mingon siya ang pagbalik sa anak, ang pagbalik ni Jesus, karon miingon siya diri. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Miingon siya ang Ginoo. Ayaw magtuo sa uban nga moingon, si Jesus, wala man moingon nga siya ang Ginoo. Dinhi sa versikulo 40, 42, mingon siya nga siya ang Ginoo, siya ang mobalik. And then, versikulo 43, hinumdumi kini, mingon siya, hinumduman gyud nato, kung ang agalon sa panimalay nasayod pa unta, unsang taknaa sa gabii, moabot ang kawatan. Magtukaw gayud siya og dili motugot nga ang kawatan mo lungkab sa balay. Siya pagbantay.
Kay ang pag-abot sa Ginoo, pagbalik niya mura og kawatan nga wala ta mahibalo. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Ako na mahinumduman nga siguro sa 15 na katuig kadto naya mong giadto pagbalik namo ang among kutsi, among sakyanan nawala na, among kwarta nawala kay dinhay galungkab. Wala mi kahibalo kung kanos manglungkab mo sulod ang mga kawatan. Verse 44, kani importante kay ning gingon ni Jesus, gisulti, busak kamo usab, ikaw ug ako, kinahanglan mag-andam kanunay kung moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Ang buting ipasabot, kitang tanan magbantay, kitang tanan mualagad sa Ginoo. Dili lang kita nga panumbaling kanang word panumbaling, walay panumbaling. Kinahanglan seryoso kita kung ikaw ug ako moingon nga Kristohanon ako. Apan walay pagtagad. So dili gyud ka Kristohanon, moingon siya Kristohanon magbantay, magtagad. Unsa may gisulti ni Jesus nga balaod mingon siya higugmaa ang Ginoo sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag. Mingon usab siya higugmaa nimong isig ka tao. So mao ni atong himuon sa pagpaabot nato sa atong Ginoong Hesukristo. And then verse 45, ang buutan ug ang ligoy nga sulugoon. So adunay buutan ug adunay ligoy. Mao ni translation sa Binisaya, ligoy nga sulugoon. So duha ka klase sa sulugoon. 45, bosa kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon, buutan maalamon nga sulugoon, kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa uban nga mga sulugoon aron paghatag kanilang pagkaon sa hustong panahon. Naghatag siya og example, naghatag siya parable. Pagkabulahan niya itong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuma niini sa pagpauli niya, mas maayo. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon nga agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Ikaw ug ako gihatagan og talento, gihatagan kitag abilidad. Unsa may atong himuon sa abilidad nga gihatag sa Ginoo. 46, pagkabulahan, word na bulahan, ni atong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuma niini sa paghiuli niya. 47, sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon nga agalon og piniyalan sa tanan niyang katigayunan. 48, apan kung dautan siya nga sulugoon, moingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Dugay pang muuli. Moingon kita, dugay pa mang mubalik si Jesucristo. Mag-enjoy muna ako. Daghang ngayon ana. Ang gihimo ni Jesus din sa 46, mingon siya apan ang dautan nga sulugoon. Nagamit siya pulo nga dautan. Kung dili day kita magbantay, dautan. Verse 49, og musugod siya kining dautan nga sulugoon, mingon si Jesus, magsugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon og magpalabig kaon og inom uban pang mga palahubog. Utro na ako. Og musugod siya pagpamunal kining tawo sulugon nga dautan. Mao nay description sa usa ka tawo nga dautan.
O magsugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon o magpalabig kaon, sobra ang pagkaon, o inom uban sa mga palahubog. So sa panahon di ay sa atong Ginoong Hesukristo, daghan di ang kusog mainom, daghang mga palahubog. Unya ang agalon ni atong sulugoon. Ang agalon, kita mga sulugoon, si Jesus ang agalon. Unya ang agalon ni atong sulugoon, mubalik usa ni ana ka adlaw. Nga wala niya paabuta og sa takna nga wala niya hibalui. Ni ining usa ka dautan nga sulugoon. Unya 51 kini ang lisod kayo nga mahitabo sa dautan nga sulugoon nga wala naglantaw sa kaugmaon. 51 guys, bantayan nato ni. Unya tagod taguron siya sa agalon og ipahamtang kaniya ang gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Didto maghilak siya og magkagot ang iyang ngipon. Unsa may buot pasabot ni Jesus niini? Mingon siya tagod taguron. Dili siguro nga magkuwag sunda og tagod taguron. Pero miingon dinhi kun dili silutan, wala ta kay balog unsay isilot. Pero miingon siya kini mahitabo sa mga tawo nga parehas na hitabo sa mga tigpakaron ingnon. Di ba sa kapitulo 23, gitamay ni Jesus ang mga religious leaders tigpakaron ingnon. Og didto ming si Jesus maghilak siya og magkagot ang iyang ngipon. Kung basahon nato tun-an ang Bible, kining pulong nga magkagot ang iyang ngipon, maghilak, mo ni buti pasabot impierno. Sumingon siya kining mga tawhana, kining sulugoon nga wala manumbaling, pareha ni sila og mga tigpakaron ingnon, asa man sila moadto, dili ni pulong nako. Pulong ni sa atong Ginoong Hesukristo, ako lang ning gibasa. Basi makaingon mo nga nagtumo-tumo ko nga maimpierno. Na ubang mga tawo moingon nga wala impierno. Ang tanan mahilangit. Apan kini pulong ni Jesus. Didto maghilak siya og magkagot ang iyang ngipon. Buti pasabot kini maimpierno. So naay impierno. So unsa may atong buhaton ni ining pahimangno sa atong Ginoong Hesukristo? Wala ta mahibalo kung kano siya mobalik. Apan mingon si Jesus, magbantay kita ug mag-alagad kada adlaw. Mag-alagad kita kaniya. Ang pinaka-importante sa atong kinabuhi mao ang pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Among amahan nga langitnon, daghang salamat sa imong gisaad kanamo. Daghang salamat nga ikaw mo balik. Ginoo, hinaot pa nga among makita ang kondisyon sa among kasing-kasing. Tudlua kami Ginoo nga mahibaw-an namo aron nga kami maghinulsol sa among sala ug kami moduol nga na kanimo aron nga kami mapasaylo sa among sala. Ginoo, tudlua usab kami unsaon pag-celebrar sa Pasko karon nga kami mapasalamaton nga ikaw mibalik dinhi o nga ikaw mianhi dinhi ug ikaw nagpakamatay alang kanamo. Ginoo, daghang salamat karon sa mga tawo nga naminaw. Hinaot pa unta nga ikaw magadumala silang kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.